Maadjong buntag mahigala si Dr. Kagape ini sa Doktor sa Kahanginan. Sa tinuod mahigala, manotice ninyo sa mga news sa COVID ba? Maadto ban sa TV, sa Facebook, ah asa ba mo mananaw. Maski nagkatong mga doktor nga naa sa ospital, mga nurses nga nasa ospital, covered na. Sarado na gyud, mata na lang yung gawas. Pero nga naman nagihapoy mga matay nga pasyente nga doktor o nurses. Diha ninyo ma-realize may gala nga ang COVID di nimo siya mapugnan. Kay ngano, ang protective covering sa doktor dili gyud siya mo kumpleto nga way makasulod nga kagaw. Samot na mo nga ang gi-advise lang sa ato sa DOH tabunan lang og naong og mask. Maura. So, kung pareha mo sa frontliners, pareha mo sa mga doktor nga sige atubang na positive nga COVID, sigurado gyud ta gamay lang isa ka milyones 1 million namatay sa COVID na ba. Pero tungod kay kita mga kamong na sa kuan sa gawas wala sa ospital, medyo dili pag yung kay mo expose. Pero ma-notice niyo karon mahigala nga paingon na ta sa general community quarantine. Mudaghan gyud ta ani ba. Tibok kalibutan pag moabre na gani ang country mo daghan gyud ang COVID gyud. So mo ni ako itudlo sa inyo karon kung saon ni siya kay kami ganing mga doktor mag-opera o namin sa ospital, mata lang lagi mo gawas. Ha? Unya, N95 pag yun ang gigamit ng mask. Kainyo, sus in town, face mask. Musulod man na ang kagaw dito sa kilid sa imong kuan, sa imong mask. Ha? Pag isa lang na siya ka-istorya sa na ay COVID positive ba. Musulod na dili sa kilid sa inyong mga mask. Bisan pag-unsaon ninyo pagtabon kung dili N95 mga mask. N95 nga mask na gani ginagamit sa mga doktor sa hospital of nurses, samot sa inyong sigurado gyud mo mga positive. Karon, unsa gyud ang pinakamaayo nga malesser. So, malesser ang contamination, malesser ang exposure sa kuan sa COVID-19. Kita manggod kung musunod lang ta sa protocol sa istorya sa DOH, sigurado dito ani massive yung kay nga itong recurrent sa COVID infection na igala. So muna ako itudlo sa inyo. Ako ning na-realize, ako ning na unaw-naan nga magtanaw ko sa mga doktor o mga nurses nga tiyaw mo na covered na kay sila nga ano mga infected pa man gihapon. Ang number one gid nga problema may gala kana bang kamot nato ba nga nasanay magyud mo nga naay katulgamay sa naong, naay unsabay na tugdon sa naong, mugunit dayon sa naong. Mo ginay number one gyud. Unya nagani gamay nga kuan, nagani gamay nga sakit sa naong, baski pag nagunit na og kanang hugaw ba. Ha? Mudretso sa naong dayon ang kamot. So number one na higala. Tudluan gyud ni inyong sarili nga dili mo gunit sa naong. Ang pisik sa kagaw, muadto sa inyong buhok, muadto dili sa iyong sinina, dili lang kay sa kamot. Sige istorya nga, sige hugas og kamot, sige hugas og kamot. Unsa man nga, nitugdon man ang kagaw sa tibuok nimong lawas. Ultimo gani ang mga doktor nga covered, manghugas og kamot, nga ano ma-infected pa man gihapon. Kay, number one, ang mga kamot, dili mapugnan mo adto sa naong. Ha? Manotice na ko na sa inyong, naamoy dawaton, kwarta, na grocery mo, nag-adto mo og asa sa kalingki. Pagkakatol sa naong, away pugong, diretso sa ilong. Ha? So, mura to gi transfer nimo ang kagaw sa imong gikan sa imong kamot diretso sa ilong. So, disgrasya na daan. Bingon mo nga, talagsara man kumugunit sa akong
Kuando, pag human ako pag-abot ng kusbalay, ahi ang kumadudlay. Ay pag sudlay nimo ano pag sudlay nimo, pag gunit nimo sa buhok nimo, nga ay kagaw dito, nagpisik sa laway sa naay COVID positive. Unya, aya ba asa man paingon ang kamot nimo? Paingon sa naong. So number one, akong ginatulo sa inyo, may gala, labaw na gud kung nagapaminaw mo sa doktor sa kahanginan. Kani, inyong i-train inyong kamot. Karon nga naman gyud tay positive. Sigurado ta isa ka tuig pataan ni may gala. I-train ninyo inyong mga kamot nga di mo adto sa naong. Ha? Kami mga surgeons, dili na mudagan among kamot dito sa among naong may gala. Kana mag-opera mi, 3 ka oras, 4 ka oras. Dili na siya madto sa among naong. Ano man, kay among gitrain among kamot nga pag muundang nagtrabaho sa among kamot, idritso na mo sa among dughan, anaon na mo. Kamong naa sa Facebook kung mag-on na mo karon sa Facebook. Ibutang ninyo sa inyong dughan ang kamot. O na siya nga bisa pag nagkahugaw na ng imong kamot tungod sa imong sinina kay tuwa ni tugdon ang kagaw sa imong buhok o asa mo ng gunit. Dili man to sa imong naong kay dito man sa ilong mo agi ang COVID virus may gala. Sa ilong man mo man na iyang entry, mo man ang iyang doorway. Dili man mo agi dito sa imong panit, dili mo agi sa inyong baba. Kay dito man to sa inyong baba may gala ang COVID, patay na siya sa atong laway. Dili pa sa ilong nga dito maghimo pa na sa kundo, bago na siya mo mudaghan, in pila lang ka minutos, mudaghan ng millions na siya, bago siya madto sa baga. Makita ninyo sa akong likod kamong naa sa Facebook, makita niyo sa akong likod sa TV, ang unsay naong yun sa baga may gala. Sorry na lang katong wala sa internet kay di man nato ni magkuhan sa radyo. Pero kung kamong naa sa internet, makita ninyo ang katong picture sa baga nga naay kasing-kasing. Klaro gyud kaagad, labaw na gyud naa sa YouTube no. Pero karon i-upload pa na ko unya. Pero karon makita ninyo sa akong likod ang katong picture sa baga. Kana siyang baga may gala. Isa lang ka butang natong mga isa lang ka milyon nga COVID ba. Isa ka milyon nga COVID kay daghanan millions man na sila mangadto sa atong baga no. Isa ka milyon pa lang. Pag sulod sa baga nato, mura na siya nakasulod og kuan may gala. Mura na siya nakasulod nga mall nga si tagiya. Nga naman, makita ninyo ang baga may gala. Connected na siya sa gikan sa kinatumyan sa pinakaibabaw sa baga nato paingon sa ubos sa baga. So makita ninyo ng picture sa nasa TV sa akong likod. Kana siya connected na siya. Isa lang ka ginhawa, inhalation, isa lang pag ginhawa nimo, mukatag na ng kabaw, mukatag na ng COVID may gala sa katibukan sa imong baga. Dili kay ingon lang isa lang ka portion. Ang pagtuo sa uban ba nga gamay ra man to nabutang nako sa akong ilong. Gikan ka na malingke o na grocery. Unya katudi ang imong boy nga nagkarga sa imong grocery, positive day siya. Nag-istorya siya, ma'am, yara imong bag, ma'am. O, pag human, ihatag sa imo. Katong iyang kamot, positive sa COVID. Di, pag gunit nimo sa bag nimo, sarili nimong bag, tuwa na sa imong kamot. Nya may ka nga, wala man kunigunit sa kong naong dok. Ang problema, may gala, ang dagan sa imong kamot, sigurado gyud kung dili sa naong, moadto sa buho, patay. Mao gina siya ang main problem, may gala, kay ang kadaghanan, wala ka-realize nga ang katibukan sa itong lawas nga maigo sa COVID, gikan masipag sa tuhod pa, paggunit imong tuhod kay katol o kung iba sakit imong tuhod, ang katong naa nito na pisikag kagaw sa imong kumpare diha disgrasya nga gikan sa sabong. Kani gyud mahigala kung pag-open ani sa general quarantine ay. Wala gyud. Sigurado yun ni thousands kini maigo ani ba kay wala laing except nga di lang gyud ta mag-istorya sa atong silingan ora may laing gyud wala man kanay mga tambal nga ilang ginaingon nga remdesivir may nga na wala may di may available ang problema pag yun may gala kay once nga nasuspetsa na kang kuan nga positive na lang kay pneumonia naglisod na kaginawa kadaghanan sa ato ba madtog hospital, madelay pa gyud ang treatment, madelay pa gyud ang pagkuan ba.
tabang sa baga. Kay ang pag musulod na ang COVID, musulod na ang COVID sa itong baga, iya man na siyang kuno, iya man ang hilabtan man niya ang structure sa baga nato may gara. Ang di man ko nako siya ma-share sa inyo kung saan ang alveoli, ha? Sige lang kay nagatuod pag unsao nako ning picture sa akong TV, para makita ninyo kung saan ang alveoli. Kaya dito sa alveoli mahigala, pag tugdong sa COVID mahigala, muhupong na siya. Pag hupong, makasulod na siya dito sa dugo. Kaya dito sa alveoli nato naman dito ang exchange sa dugo. Ha? Pag agi sa COVID, musuksok sa COVID dito sa atong alveoli, sa baga nato, ang iyang sudlan una ang sudlanan sa dugo. Dito musakay siya sa red blood cell. Pag sakay niya sa red blood cell, iya pong hilabtan to siya. Kuhaon niya katong tugdunganan, urag ko ng airport sa kuan sa oxygen o sa carbon dioxide. Iyang pulihan, ura siya squatter may gala. So, in 1 second, pag sunod sa COVID dito sa itong baga, wala na. Anemic na ta. Wala na karga sa oxygen, sa carbon dioxide exchange. Wala na siya. So, ang unang yun manotice ninyo nga maglisod o ginawa ang pasyente masigwa pay lain. Do pa na siya nagkalintura, maglisod yun sa ginawa ba? Murag kapos ba? Hantod lang dili sa dughan niya ang iyang ginawa. So, paspason niya pag ginawa. So, mao yun ang unang symptom yun makita unta. Kung maghulat mo nga magkalintura, ay, dugay pa yung kaigit. Ang kalintura manigala, it takes time kay mo man ay reaction sa itong lawas nga mukalintura gyud basta na ay foreign body o na ay foreigner nga mosulod sa itong baga kalintura man. Pero ang sa COVID may gala ang lisod sa ginawa. Maka-notice gid mo na amoy ka istorya. Amoy ka istorya nga paspas ang ginawa. Mo ana gyud siya ba? Magsige sa istorya urag kapos gyud ang iyang istorya, ayay. Palayo na gamay may gala. Kay mo og siya number 1 gyud ang inyong indication. So, unsay protective procedure nato nga kamo dili gyud ma-prone sa kwan. Number 1 is ang kamot bantayan. Number 2, sa unang panahon may gala ang tao, ang society na sila uso nga magkalo, di ba? Karon usuho nato na magkalo may gala kay kataghanan sa inyo, wala mo nakanotice nga ang kagaw sa COVID, mutugdon sa inyong buhok. Pag tugdon sa inyong buhok, asa man mo pag-abot ng use balay? Ha? Tuwa sa lamin, nagunit, nanudlay. O, kato, gisulod na to ninyong COVID dito sa inyong buhok, unya, gigunitan ninyo, pag kumana niya, nanaman mo sa balay, ha? Abi ninyo, kalimot mo ng hugas, aditso sa naong. Tubang sa salamin, ika-pick up sa ilong, dito na. Gideliver na ang COVID sa iyang main entrance. Mao gina pinaka number 1 gid nga problema gid. Okay, so usuho na to na magkalo ba? Kay kanang kalo may gala, maski ang babae pod purong-purong. Moadto mo, manggawas mo, moadto mo sa grocery, mamalingki mo, purong kaning scarf, kung sabi Bisaya sa scarf oy. So, bandana. So, magbandana gid mo, mabalik ta dito sa atong panahon sa mga tiguang nato, atong mga lula o lolo nga magbandana gid, maski mo adto na silingan magbandana ba. So, usuho na to ning magbandana ta kay maura gyapon na sa covering sa mga doktor ug sa mga nurses sa hospital. Pagbandana no mahigala. So, sa mga lalaki kalo, sa mga babae bandana. Okay? So, simple ra kay na mahigala. Wala man ay daghan man sa inyo nga nagabandana gyud, di ba? O so, imo na yung uso. Wala may mawala sa inyo kung magbandana mo, makita man niyo yung kagwapa gyapon, di ba? Kana mga batanon sigurado gyud ko musukol na ba, dili gusto magbandana-bandana. Kaysa una bitaw sa simbahan, di man mo kasulod tuway bandana. Kanang baliko na to. Kay ikaduha na siyang protection sa COVID-19. So, kamo mga lalaki, sugod na mo balik og balik mo og kalo. Kamong babae, bandana. Ang una, ang kamot, bantay asa paingon ang kamot. Bahala na magsiging maghugas og kamot niya, wala day mo nagbantay sa inyong naong, wala magbantay sa inyong buhok, ay dito
kuha ninyo ang COVID. Kuha gyud, wala gyud disgrasya gina. Mo bitaw sa hospital may gala. Ang mga doktor gitudloan unsaon pagtanggal sa gloves, unsaon pag-ilis. Kay ngano? For example lang ha, for example. Dito sila sa tubang sa COVID-19 positive. Niya nagbutang sila tubo sa baba. Muubo na siya may gala. Paingon na silang naong, paingon na silang sinina, paingon na tanan sa ilang kamot kung unsay expose. Ha? So, unsay nahitabo sa ubang doktor nga wala gyud nag-training unsaon pag-ilis lang. Pag-ilis na ha, wala ko naglaing istorya-istorya. Pag-ilis lang sa among mga PPE. Kadaghanan, unahon og tanggal ang gloves. Dito na. Ha? Pagtanggal nimo sa gloves, mugawnit man ka sa imong PPE, kay ibaba nimo imong cover sa imong naong, sa imong ulo. Paggunit nimo anang mga lugar nga gala, mato na sa imong kamot. Unya kay katol man ang ilong, gunit sa ilong dito. I-deliver na ang COVID sa ilong. Disgrasya gyud. So, maski pag giunsa pag-train sa nurses, sa doktor na agi mga matay may gala, sa pag-unsahon kasi sa Amerika gani nga stricto man gyapon basi sa ubang countries nga stricto gyud kay gyud. Pati hangin kontrolo nila wala gyapon. Daghang gyapon mga matay mga pasyente ang mga doktor. So, bantayan inyong asa inyong kamot paingon. Number 2, kalo o bandana. Number 3, gikan gani mo sa gawas may gala kang suroy-suroy mo matubog grocery lagi, matubog palengke o kung iba nagkiat ng model sa inyong silingan. Kanang pag-expose ninyo sa gawas nga naghan mo ka istorya, abi ninyo guwa mo wala may COVID ninyo makita kay usually ang COVID karon may gala walay symptoms. Di ba gingon ako sa beginning, ang una niyang mabantayan niya kay urag katunga lang iyang pagginhawa. Urag kapos ba? Ginawa siya kapos gyud kay gyud. Mao na siya ang una gyud nga symptom unta. Sunod ana ang kanang wa di nakakasimot og kanang baho. Pero kisa ba gyud may istorya sa inyo nga magdisyo sa ginawa. Mayroon naman siya, ikapoy lang siguro ko, pero sa tinuod na COVID na to ba. So, paggawas ninyo sa inyong silingan, paggawas lang yun sa inyong pertahan, mag-iisip na dahil mo nga naagi mo tugdon nga COVID rin sa akong lawas ba. Mutugdon na sa sinina. O kung di ba, nabaghit na imong bukton, imong siko sa imong kumpare niya, nagikan sabong, ay patay. So, ikatulo may gala is, ang inyong sinina sa gawas, pag abot sa balay, kambyuhe, bahala nagnuog na imong isinina sa dito sa sulod sa balay, at dili ninyo siya makatag. So ang amo kami mga doktor, gikan mi sa hospital, gikan mi sa clinic, mag-ilis gud mi before mi mosulod, muhagak ko sa mga asawa, sa anak, mo halok, maligo, manghugas, mag-ilis. Kaya na siya wala siya gi-emphasize sa inyo may gala kay expensive kay siya nga sige panlaba. Pero sa tinuod, isa na siya sa factors nga naman gyud nga ang isa ka pamilya matakdan katibukan. Sigurado gyud ko ani nga pag-open sa atong pag-open gyud sa atong community, libo-libo ng infected. Mo man, wala man gi-emphasize ni, puro lang man mask. So, kato ako ingon, bantayan asa paingon ang inyong kamot. Bahala na magsige mo alcohol, sige mo panghugas og kamot. Bantay nga dili mo adto sa inyong naong ang inyong kamot. Kung pwede lang, isuksok sa inyong bulsa. Ikaduha, magkalo, magbandana. Ikatulo, kambyuhi ang inyong sinina. O kundi ba, mag-ilis yun mo yun before mo maghagwa-hagwa sa inyong pamilya. Dili na ito ma-determine ang katigulang o kabatanon nga ma-infected sa COVID. Wala na siya may gala. Dili na mamili ang COVID. Huwag pilit-pilit. Iguon yun na niya tanong tao nga iyang iratsada to tanan bagay ka sa tiguang pa ingon sa pinakabatanon mo nang ingon nga bata pa bitaw ko ay sus kadaghan doktor nga matay nurses nga matay bata pa tag 40 sa UK may gala ang edad sa mga nurses nga naigo sa COVID 35-40 sa dito sa Israel may gala ang kadaghanan maigo ang katong mga batanon
Kaya ang mga tigulang ilang ang bantayan, di naman nila pagawason. Military ko ng Israel. So, wala, di kagawas ang mga tigulang. Pero, ang nangamatay dito, puro batanon. So, dili na assurance nga bata pa mo, na di mo maigo, ay sus, mali, gin mo kayo ano ba. Sa tinuod, kung tanawon yun yung statistics sa tibok kalibutan, matigulang, mabata, apil. So, ikaupat, kanang magsugod na gani mo ubo-ubo, ulahin na ng ubo mo may gala. Ang lisod sa ginawa, ang dili kasi ang sunod fever, ulahi gyud na niyang pagginawa. Lisod di na siya, dili na siya ingon nga makabantay ka, wala. Ulahi na ka. Kung akong istorya sa inyo nga ang kuan, ang COVID, naa na sa imong lawas, nagsuloy-suloy na sa imong dugo. Ha? Ay sos, nagluling hayaw na, naghimo na og hotel dito sa inyong baga, wala pa mo'y sintomas. Mao ginay problema may gala kay kita ang atong ang circular, ang atong istorya-istorya sa kadaghanan, maingon nga ay basta magkalintura ka, COVID na ay mao pod lagi. Ha? Dili ninyo mabantayan gid na siya kay sa tinuod kung kanang ginahimo nila nga thermometer, mga ingana is sus in town. Layo ra kay sa tinuod ba? Daghang kayong positive COVID-19. Daghang kayong positive nga wala nagkalintura. Daghan kaayo mga COVID positive nga namatay, ha? Walay kalintura. Ang gilang gila problema kay hugot, dughan, mubo kay ang iyang pagginawa kung ginawa mo kan sila, mo inhale sila. So ulahi gyud kay pirmi ang kwan, ulahi gyud pirmi ang atong mga protocol, ang gitudlo sa Department of Health kinsa pa yung nag-lecture sa Facebook kay nganay mo naibantayan nimo ay ulahi na kay taba. Kaya lang wa yun ako nila istorya sa sugod pa atong January o February kay ako man gitimbang-timbang asa man gyud mali ani nga ma-infected man gyud gihapon ang doktor nga covered man gyud siya. Ang iyang kinaiya may gala. Ang kinaiya sa doktor ug sa nurses nga wala na kuan ba na sulod sa utok ang unsa asa paingon ang COVID, ha? Kung muduol na sa imo. Ha? Subconscious. So for example nakatubang mo og inyong amigo. Walay symptom, walay kalintura, wala tanan. Kana siya potential gina siya kayo bisag kinsa may gala potential gina siya nga nagdala og COVID-19. Ha? So ang ikaupat may gala, kung maglisod na mo ginawa, ang pinakaunang remedy gyud ana, mo inom og tubig, warm water, sige inom tubig. Nga naman nga warm water, nga naman nga tubig man, warm water kay ang COVID-19 na gala pag sulod sa imong ilong, mupingot imong ilong, mupingot imong tutunan. So, ang mahimo gyud ninyo ana, dili kayo magdagan-dagan na mo sa ospital. Dili, ang una gyud ninyo himuong magsigi mo inom tubig, sige inom tubig. Ha? Warm water, sige inom. Kana siya isa na siya sa preventive measure nga dili mo katag ang kagaw kay mo. Moagi ko biya sa ilong, moagi pa sa bakba. Ha? So, dito pa lang imo na siyang gihugasan. Ngayon pwede untag hugasan ang tutundan ninyo og sabon ba. Kay dito man siya maguna. So, medyo mag-commercial pa man tayo gala. Kamong nasa Facebook, ako ipadayon akong istorya, pero kamong nasa radyo, sige lang, kay badto mo sa YouTube, kay ako inyong i-review kung unsay ako kita istorya sa mga live doon sa Facebook. Commercial sa radyo. Kamong nasa Facebook, ipadayon na ako istorya ha. Maski pag pila lang mo kabuok nga makita na ako sa akong screen, very important gini ako ginaingon. So, ingani siya. Pag makainom na mo og tubig, unya, ma-feel man na ninyo nga muluag inyong tutunlan. Never use any lozenges. Never use lozenges ba? Kani ba ang sana? Strepsil, mga ingana. Ayaw mo gamit ana. Kay kana siya, mura ka gitunto nimo imong tutunlan nga wala lagi na mo nang problema sa
mga lozenges. Muna'y problema sa mga Listerine. Muna'y problema sa mga kana ba mga gurgles. Ayaw na siya. Ordinaryo warm water. Pag makainom mo og tubig, Asin, gamay. dili pwede magbutang og asin. Normal water kay siya. Walay ibutang sa tubig. Pag makainom na mo og tubig, manotice ninyo na may gala nga naputol man niya akong kuan sa radyo. Ano naunsa man ni? Ah, ah, naputol. Amo na nawala siguro ang okay. Wala tingog man lagi mami. Na ba? Naputol? Na day. Sa pa to nawala inon ko sa akong istorya. So, sa Facebook may gala. Apit na? Warm water ba? So, sa warm water, pag inom niyo ay undangi. Kay makabalogin mo gyud nga wala ninyo na nakuha ninyo ang probable infection. Kay mawala lang man to ang murag lisod iluwa. Lisod ninyo ikang murag mo pilit dili sa tutunlan. Kana siya is a sign nga naagid siya possible nga COVID-19 may galang infection. Kadaghanan maadto mo sa ospital di naman mo kaingana. Mao na siya ang problema. Dili mo makakunog preliminary measures ba. Mao gina siya ang problema. So, katong upat nga akong istorya sa inyo, learn it, i-istorya sa uban ninyo nga kaila, i-share ninyo sa ubang iyang amigo. Kay kani ako gina istorya sa inyo, wala ni gi-emphasize sa tanang unsa bay gi-istorya sa kwan, sa station o sa radio, sa Facebook, wala gyud. So, okay na siya, mami? Una ta? Wala pa. Wala pa. So, muna problema kung pass up lang mahigala sa radio kay wala wala kay monitoring ba. Hindi na ako madungog kung nahuman na ba ang commercial sa station o wala pa. So, ingani. So, katong upat nga procedures, think it over. Inyo siyang i-inculcate sa inyong utok ba nga kani sila, these are the only possible way nga mag-prevent ang spread sa COVID-19. You cannot identify whether a person you're talking to has positive COVID-19. Dili yun mo kabantay ana. Bisag kinsa inyong matubangan, bisag sakay sa jeep o nakapasakay kag tao, ay disgrasya gyud mo gyud. Labaw na gyud kung aircon na inyong sakyanan. Never, number one of these never allow persons to come near you, especially sa close nga area. Kung pwede lang, ayaw mong adto og kanang mall kay diha gyud disgrasya gyud mo ba. Dili mo mosulod og usa ka lugar nga guot, tindahan nga guot nga daghan nay mosulod isa ka tawo o duha na mo, sigurado positive gyud kay giobserbahan na ni mahigala nga bisag unsang measures hugas kamot, wala. Wa gyud. So, number 1, bantay asa paingon ang inyong kamot. Number 2, cover your heads with scarf o kanang kuan. Number 3, nga magkambyo gyud mo sinina o kundi ba maligo mo, kambyo sinina pag mosulod mo sa balay ninyong bisag asa magikan. Number 4, katong pag-inom og warm water. Kani sila tanan mahigala. This is a easy way nga i-close na to ang transmittance sa COVID-19. Wala ni gi-emphasize lagi sa Facebook, wala gi-emphasize sa radyo. Okay? So, live na ko karon sa station. Kamong nakoy istorya ganiya may gala nga kinahanglan gyud. Number 1 is para sa mga listeners sa Doktor sa Kahanginan. Number 1, bantay asa paingon ang inyong kamot. Kung moadto sa inyong naong, disgrasya na mo. Bisa pagikan sa inyong buhok, gikan hugas mong kamot, paggunit ninyo sa inyong buhok, babay mo gyud kay ang COVID virus, ang COVID-19 moadto sa buhok ninyo. So ang number 2, magkalo. Iuso na to ng kalo og kaning mag-scarf. Bisag asa mo moadto mo silingan lang gamit og scarf. Number 3, kung
kuan lagi katok ilisdan ang sinina, maligo before maghag-hag sa mga pamilya. Number 4 is mag-inom og warm water. Anything nga ma-feel nimo sa imong ilong, anything nga ma-feel ninyo sa inyong baba, sa imong tutulan, inom og warm water. Ayaw na mga Listerine, ayaw na mga Bactidol, ayaw na butangag asin, butangag luya, ayaw, wala yun. Warm water, ordinaryo warm water, sige inom, sige inom, sige inom. Kana siya is one way nga muhugasan ninyo inyong tutunlan nga dito na posibilidad nga nitugdon na ang COVID-19. Mingon mo nga, ano wa man gitudlo sa una? Ay, mao lagi na may gala kay wala man na siya nabantayan nga kanadeng 4 measures are the best way nga dili mo makuha sa COVID-19. Ha? Nakuha lang din ako ni kasi kung analyze, sige ko analyze. Ano man yung mga tao nga wala man unta ni sila nag para sa atong sabungan kadako sa sabungan may gala. Ano man lagi nga na-appeal man sila. Nganong natakdan man kadako sa kwan. Alam mo, kaya ang kagaw may gala, ang COVID-19, pagbugasan na positive, ay sus. Millions na may gala mo suroy-suroy. 3 hours na siya maglutaw-lutaw sa atong hangin. Abi ba ninyo isa ka istorya sa COVID positive ang pasyente mawala na dayan? Ila 3 hours na siya maglupad-lupad kay ang hangin gud. So kung close ang inyong lugar nga gi-stayhan, maski pag unsay cover sa inyong mask, bisag unsa na imong ibutang sa inyong naong, inyong cover sa inyong baba, imong ilong, musulod sa kilid. Musulod diri sa mga lugar nga naay space. Labaw na gyud mo kamo nga magmas nga diha sa baba lang ibutang, ay Santa Cruz Digos, mali gyud na siya kay ba. Pati ang ilong may entrance sa kuha nato may gara sa COVID-19. Dili man sa baba. So, kamo gyud bantayan tong isa. Number 1, bantay ang kamot, asa paingon. Number 2, mag-cover sa ulo para dili mo tugdon ang COVID-19 sa buhok. Mag-scarf, kaning magbandana. Number 3, kambyuhan ang sinina, hugas kamot tanan bago istorya sa inyong kwan sa pamilya. And number 4, mainom og tubig. Okay, kung wala mo kwan, ibalik-balik na nako ni, katulon na nako ni gibalik ang topic may gala. So kamong wala nakakuha, kwan ato sa YouTube kay i-upload na ko na later on. Okay, mamasa na ko og kuan mga text. Ang among cell number diri 0915 483 1315 0915 483-1315. Kamong wala pa ka-realize, everyday ko naga-live karon mga gala. Everyday ko, hangtod Thursday. Kay, naamang ko sa balay permi, niya, wakoy gibuhat, nakaisip ko nga, might as well, mag-lecture ko sa inyo. Kay kanya akong ginasulti sa inyo is, wala. Ako pa'y ka-istoryaan. Ever since nag-istorya ko COVID-19, ako'y mag-una-una agad og istorya. So kani akong istorya karon nga Tuesday, May unsa ta ron? May 12, novel na siya, pag-ug yung kani siya nga istorya nako. So i-share ninyo gyud, kamong nasa radyo, i-istorya ninyo, himuan ninyong istorya sa inyong mga silingan, masig nara mo sa inyong mga sa inyong mga balay nga magsininggitay. Himuan ninyo siyang topic ba? Kay kani siya kung ma-spread nato diri sa tibuok Davao, I'm sure these are the only measures nga maka-prevent og further infection sa COVID-19. So, kamong nasa sa abroad, you can text +63 915-483-1315. I-try yun ako nga ma-share na ko sa Messenger. Ambot kung sao na ako ni kay wala may ang istorya sa akong mga anak nga i-zoom daw na ako para ma-share na ang Messenger o WhatsApp o sa bubana. Pero maglisod ko may gala kay technical gyud kay. So mamasa na ko karon og mga text 0995-905-3713 kung ang finding sa ako arayuma is psoriatic, pwede gihapon ko muinom og allopurinol 300 mg kada adlaw. Salamat dok. Pag ang imong cause sa imong
sa imong arthritis is psoriatic arthritis, dili na siya kinahanglan og allopurinol. Kinahanglan gyud ka og steroids. So mo lagi, you have to discuss it with your doctor kung unsay maayo sa imo. Ha? Ayaw pag ayaw pag himuang SOP ng allopurinol kay para lang gina sa gouty arthritis. 0926-350-7100. Dok, magpa chest x-ray sa Piña Plata Hospital. Na ay mo reading sa resort taga Barangay Libertad, Igakos. Kaming mga consultant na higala sa District Hospital sa Samal, Piña Plata, kung na ay ferry, gina-require gud mi nga mo report ang isa ka adlaw. Ang among radiologist naga-report gina siya Wednesday, Thursday, Friday man siguro para sa ultrasound pod. So ang usual gid na may technician, 24/7 man ang technician sa among X-ray dito. So diretso lang mo pa X-ray kay i-reading na siya, musulti na sila kanung sa makuha ang result. 0997-227-7677 si Macrinio susubrado ni sa mental 68-year-old ako tong giresitahan nimo og cefuroxime adtong May 7 sa Radyo Ukay. Okay na ko dok na nako mag-ubo o makatulog nako dok mangatol ko ron primero sa lapalapa karon bisan usa naman sa akong lawas murag pinaka inaakan sa lamok Sa gasa. sibana na ni dok tapos taas baya ko og greya dili man gud sad ko kapoy unsa ka ni dok nagareaksyon ka sa antibiotic bay undangi ang antibiotic ayaw na pag-inom kay ang dosage gud sa taas og greya ibaba gud ang dosage sa antibiotic so undangi na siya para mawala na ayaw pag-inom og mga unsay bay lain kay tagay ang imong lawas nga mo respond ha mo lagi na isa ni siya sa ka-topic may galang nga gusto na ko istorya sa inyo nga dili kinahanglan nga mag-inom na mo mga tambal dayon kung na inyong bation karon nga edad ko 66 dili na gyud kay ko nagainom og unsa pa akong tagaan ako panahon akong lawas nga mo respond sa infection sa unsa ba sa pangatol bago ko mo gamit og tambal kung di na gyud siya mawala more than 7 days. 0949-569-400. Male, 65-year-old, maintenance, Elbisartan, clopidogrel, every morning BP 124/82, heartbeat 52 or more. Digital akong gamit, unsay maayo okay na ni Doc. Ang imong pulse rate, nagababa 52. Ang pasabot nga ang imong Elbisartan overdose ibaba na siya. Ang Elbisartan is usually i-reduce siya kung dili mo change of another medicine kay ang imong kasing-kasing duha nay karga nga sinakko doy. Ang mga Losartan, ang mga Elbisartan, katang nga sartan-sartan nga medisina, iya siyang pugdan ang kasing-kasing o bubumba o kusog. Pag mubumba o kusog manggod, mutaas ang blood pressure, mupaspas ang pulso. Ang Elbisartan, mga tanang Losartan, mga tartan-sartan, ilang ipahinay ang imong kasing-kasing para dili mo taas ang blood pressure. Dili po mo paspas ang kasing-kasing. Muna siya ang epekto sa beta blockers. Ang Losartan is derived from beta blockers. Ang kaning mga ulol, metoprolol, bisoprolol, basoprolol. Kana may ulol ang tumoy, igsuon na sila sa Losartan. So, naagi depression sa kasing-kasing, hinayon niya ang kasing-kasing, mao na siya nga mubaba imong blood pressure pero muhinay po imong pulso. So, kabyuhan siya para normal ang imong pulse rate. 0955-962-9805. Dok, ngano permi murag na ay kanon sa tilaok, padulong sa kuto-kuto. Male, 61 years. Muna ako giingon mo Tanang upper respiratory tract infection, sinusitis, laryngitis, postcoital drip, mga bronchitis, pneumonia, ang inyong pagginawa na aras tunga-tunga sa inyong dughan. Pero ang tinuod na,
wala na siya, plain wala na sa imong tutunlan. And what you need is moinom ka gyud warm water. Kay isa man na siya sa sintomas sa COVID-19. Ah, dili siguro ni COVID-19 ang imo, pero basig na ay laing rason, di pag kay balo kay naaman lang ko sa TV, naalaman ko sa radyo, o di ba na ako sa Facebook. Pero kana siya nga sintomas is one of the symptoms of COVID-19. Pero kung dili COVID-19, upper respiratory tract infection. So kinahanglan gyud ka patanaw og doktor. 0938-196-3397, 59-year-old babae, kung sa'y maayong itambal sa malipong lipong, okay man BP o hemoglobin. Maulagi na siya. At nag-discuss ko vertigo o lipong atong mga 10 months last year. So, kung inyo unta itong i-follow up, ma-replay man na siya kung mag-absent ko sa doktor sa kahanginan, ma-replay man sa atong mga technician, katong mga past lectures na ko sa doktor sa kahanginan. So, naay mga lectures na ko about sa paglipong. Daghan kaayong rason, nganong malipong ka na? Daghan kaayong rason. Dili lang tungod sa mata, dili tungod kay taas imong blood pressure, dili kay tungod ang dili ka anemic, daghan kaayong. So, libo na siya. Ang ako gidiscuss dito itong major diseases nga mohimo gyud siya og kanang lipong. Daghan yun. So, di pa ko kahuman ano yung akong istorya ron ko. Ibalik na ko to. Hulati ang katong episode nga nag-lecture ko lipong. Jol, kung makita ito nimo, i-replay na lang siguro ito. 0910-307-2535. 69-year-old female. Akong likod sa left side. Ubos sa pako-pako. Sakit sa ilingi. Ulo pa left, naaman bukog, sakit man. Arthritis na siya na. Kung wala ka realize, arthritis na siya. Osteoarthritis sa imong cervical vertebra, asa man ang kabawa na. Sa imong likod, sa imong tangkugo, naana siya naipit nga ugat, mao na siya butikig ang imong liog pati sa likod. Ang torticollis, mga gala, ang tikig, dili lang kayo sa imong liog, kundi pati dito sa kupako, maapil dito kay the same na sila nga ugat. The same na sila nga nerve. So, ang tambal, pain reliever. Kung di makuha x-ray o CT scan or MRI para makita kung asa nga bukog ang nag-ipit ng ugat. Ang kanang conservative nga treatment ani mga osteoarthritis o cervical spondylitis, ang conservative yun, chiropractic medicine. Kaya dili operasyon, dili siya tabletas, manipulation lang sa bone. Kung wala pa mo kailag kung saan ng chiropractic medicine, hala, panguntahan na mo dito sa ospital. Okay. 0921-505-6645. 80 years old. Babae, magmata, alauna. Pwede ligo kada adlaw. Thanks. Ay na. Ang tigulang lagi, istorya na ko ni gahapon, nga ang kitang mga tigulang, makamatag ganitag alauna, alas 2, alas 3, di na takabalik og katulog. Mao gyud say number 1. Gusto ko may istorya ani pero maabot man pug kog kuan may galay. Maabot man pug pila ka oras nga magistorya about insomnia. Mao lagi to, gitudlo na ko sa inyo mga a year ago siguro kung kano sa amon na to na ko gitudlo about how to go to sleep. Ay ambot. Kung ako to siyang balik ko, daghan yung kay mga maganahan, pero unsaon man nato nga daghan mang topic ako may istorya may gala. Maglibog na akong utok mo sa akong unahon ng istorya ba. Pero sa tinuod, katong mga gina-topic na ko alos everyday, wala pa ko ni gibalik. Wala pa na ako gi-repeat. Wala na pa ko gi-repeat for the second time. Wala yun. Kada adlaw bag-o yun akong istorya diri sa country sa doktor sa kahanginan. Mabitaw nang gina-urge, ginakuha na ko sa inyo nga i-share ninyo kung asa inyong kung unsa inyong natun-an diri sa doktor sa kahanginan kay I'm sure nga karon diri ra mo sa ako nakadungog. Kani bitong topic nako karon buntaga ay in town. May nagstorya ana sa inyo wala pa gid in town. So
Last naman siguro na kay hapit naman ta. 0915-625-3096 San Miguel, Tagum, 72 male. Sipon, sakit ilong, sakit punuan sa dunggan, bukog, murag, ngut-ngut, unsay antibiotic, please advise in taon, oy. Wala tao ay antibiotic na eh. Basta galing sipon mga manong, viral. Pag viral, walay antibiot. Antibiotic na para las biot lang. Ha? So, ayaw mo pag hunaw-hunaw antibiotic noy, kuhaan na sa inyong hunaw-huna nga kung naamoy sakit antibiotic na yun, dili. Ang kaning imong gibati yun, sigurado gyud ko sinusitis niyo. Ha? Kay musakit man ang ilong. Sinusitis ni o naagi problema, acute rhinitis ba. So, ako yung isod tulo sa imo no nga magpatanaw jud kag doktor. Ayaw og kanang patuga-tuga ba og tambal sa imong sarili kay mo ang tigulang ra bagyo dali kay mag-complicate. Sa tinuod, isa basic biogesic lang ha, paracetamol lang inyong inomon ba. Ang iyang side effect anang biogesic paracetamol ay sus Santa Cruz. Ultimo ang inyong paglibang pag-ihi ba, maapektuhan. Wala lang mo kanotis Lord, kaya di pa man kay grabe. Pero sa tinuod, kung inyo niyang i-analyze, nang mainom lang mo ana, dagan kayo niyang mabati nga, usahay mo kulang, dili naman kadungog kayo. Usahay, magtulo-tulo ang inyong ilong. Usahay, kanang inyong mata katol. Oh? Kana siya mga symptoms na sa ordinaryong tambal ba. So, ayaw mo dayong og diretsong inom. Labaw na gyud ko magherbal mo. Ay, sus, di agad mali din na kaya gyud. Pero sa na to, gusto man mo magdoktor. Mo na. Doktor ganay ko nga 35 years nga nag-practice. Dili ganay ko mo patakka lang inom ang tambal. Ay sus, intaw noy. Dili ko magkuan. Kanang makita man ko ninyo nga sige magutoy-hutoy kung ubo na rin sa doktor sa kanginan. Wala kayo ginatambal ba? Mainom lang kong warm water. Wala, di man ko maubo gikan sa paghuman kong doktor sa kahanginan. Hangtod na lang matulog ko, wala ko ubo ba? So, ngano mainom man kong tambal? It is a natural defense sa atong lawas, ang ubo. Basig wala ko mo ka-realize ana. Tanan nga mahitabo sa inyong lawas, natural defense na niya at the beginning. Like for example, magtulo-tulo inyong sipon, nga naman, kay naay irritant, foreign body sa inyong ilong, like adenoid, o naay viral infection, o kung diba naay bacterial infection, mo na magtulo-tulo inyong ilong. Kanang mahuhutoy mo is a natural reflex na siya mga manang. Giubo niya kay naay foreigner ni sulod sa inyong tutulan, mo na siya muubo mo. Ang kadaghanan sa inyo, Dok, giubo lagi ko, gusto nang kumukuha ng ubo. Wala mo kiyawi. That is a normal reflex sa inyong tutulan. So kung muubo mo, the only time nga mo hinamog tambal is muhutoy mo, hubotoy. Giubo na mo, nihutoy pag yun. O, naglisod o ginawa, kaya tablal. Pero, muubo lang mo, isa, duha, tulo, taguman, wala na iubo, ano mo, inom mo tambal. Mga binay mali sa ato ba? Kung ano siya, inheritance natin sa mga Amerikano. Kada lihok, tabletas. Kada lihok, tabletas. Masuko pag di mo tagawag tambal. Mo na-inherit na to sa mga Amerikano. Kamo kita mga Pinoy. Kaysa una, esos, basta kung sanay sakit niya, butangan lang magtubo-tuba. Niya, pag-abot sa Amerikano kay kada lihok, tabletas man, di tuwa. Mo na, kinahanglan kadugay kinahanglan tag tabletas muna doy nga kaning doktor sa kanginan yun siya ang isa sa mga purpose na kung naa ako sa kanginan is to correct the wrong impression katong mga inyong natun-an ba nga dili mao daghan kayo mong matun-an nga sa dili gyud mo siya mao ba. Daghan na kayo na istorya mga sukad-sukad sa 2004 hangtod karon dili gyud mo kadungog sa ako nga chest x-ray. Wala ay hala di ko magamit ang laboratory kung tan-aw na ako nga di na ako siya makuha sa akong physical examination. Dili niyo makadungog nga mahinom mahatag kog tambal nga tag napulo ka buok, 20 ka buok. Ay dili. The moment
nga mosobra na sa tulo ka tableta sa imong ginainom, ang imong kidney gyud mo suffer og ang imong atay. Daghan bang doktor kay istorya na dila ay tambakan mo og tabletas diri, tabletas dito, wala gahuna-una sa side effects sa interaction sa mga metambal, wala gyud. Kana siya, I really would like to correct it. Mao gini siya kung gusto gyud nga magkadugay, makahibalo na mo nga ay kaning doktora ba, urag kuan ni siya kanang urag salesman sa tambal. At istorya lang kung tinuod mo eh. Tinuod gyud na siya gyud. Imbes sinuod nga ang katong ihatag sa imong tambal katurag kinahanglan. Bakbakan kag tabletas, bakbakan kag tabletas o nya. Di na ba maguna-una og unsa may makaon, wala ra ba? Ha? Kamo maka-attest din mo sa inyo akong ginasulti karon nga daghang kay doktor nga na ba? Tambak ang kag tabletas, wala gahuna-una sa side effects, interaction, ha? Unya kung mangutana man ka dok, nganong lain man akong gibati dok, tubagon man kag inumalan ng tambal, disgrasya gid ka. Mao lagi na may gala, daghang kay kog mga kaning mga fans na ko, may kunsa ko nga dok. Tiguang na biya ka dok, kisa kay mo hatag sa isa mo dala sa imong kuan legacy. Ambot lang may gala kay maminaw ko anang ubang kuan, maminaw ko anang ubang mga lecturer ko no, upload og Facebook, upload og YouTube. Pagkaunon kani gulay nga na. Asa ka sila nakakuha na no? Nga sa tinuod ba wa man ko namayabas sa medicine, wa man ko kabasaan na kani ang talong para ingani ang sayote para ingani. Asa ka na nila kuan? Kadaghanan ra bagyo sa mga kanay mga ingani mga kaunon mo ani para ayo ani. Wala gyud na siya diba? Ang naghimo anang nga bukleta, kanang mga buklet nga nagistorya ana. Sus in town kung naghimog research wala gyud. Makatawa bitaw ko sa inyo nga udlot sa kamote. Mutaas ang hemoglobin. So, ako na siya gi-research mo. Sus, ang nagsulat ba? Kanang nanghatag og herbal ba? Ato nga ni mga udlot sa kamote, mga ingana. Ang nagsulat? Chemist. Dili si doktor. So, wala siya trial. Wala siya trial sa mga 1,000 pasyente nga gitanaw kung sa ka bagyo ng hemoglobin, ang palaya ko no, mukhaon kag ang palaya, mutaas ang imong potassium, wala gina siya study sa ana ba? Puro na siya mga hearsay. Hearsay na siya. So, magkatawag ko ana makakita ko anang upload sa Time. sa Facebook nga para anong gulay ani para tambal ani sus Santa Cruz Digos. Maglingo-lingo lang jud ko ana may gara. Tama na. So, wala naman tayo panahon, may gala. Paundamon ako sa akong asawa. Kaya sobrang daw. Joel, sa doktor kagabi ini, sa doktor sa kahanginan. Sobrang,